Moabot sa 220 ka mga binhi sa mga fruit-bearing trees ang gipangtanom sa mga tinunan ug magtutudlo sa dakbayan sa Talisay kag ginihang buntag. Ano ang report ni Femery Dumabo. Pasado las 8 sa buntag, pipila sa mga tinunan ug magtutudlo sa Vicenta A. Manreal Elementary School sa Barangay Puok sa dakbayan sa Talisay. Nananom sa mga binhi sa Guyabano sa dakong hawan sa dapit. Kabahin ng mga tinunan sa Students Alliance in Valuing Earth kon Project SAVE. Matod sa principal nga si Winisa Verola, nga ang tree planting kabahin sa proyekto sa Department of Education. Nga gitawag kini sa DepEd nga 236,000 trees, a Christmas gift for the children. Usa ka simultaneous tree planting activity nga dungang gisalmutan sa 44 ka mga public schools sa elementarya ug high school sa dakbayan sa Talisay. To love Mother Earth is to plant more trees, and I believe that this one activity would really teach them, and also because they are told to take care of the trees, to ensure its growth. So mura siya na in a way training them on one of the activities that could help and save Mother Earth. Gitanausab kini nga dili lang Christmas gift alang sa mga bata o sa ilang ugma, kundi Christmas gift na usab ngadto sa kalikupan. Dugang ni Verola nga sa ilang tunghaan nga naa sa Barangay Puok nga nahimutang sa coastal area. Ang pagpananom usab og mga bakhaw ang ilang tinguha nga makatabang sa pagsagang sa higayon nga makasinati og kusog nga hapak sa mga bawd. Nakaayo mga planting sites, but I'm sure naagid na, especially kung inana lang minimum number of trees. I believe ang yearly is makatabang gid siya. Actually, ang since kuan may coastal lang, ang mga ginahimo is mangrove planting siya kasagaran. Uban ni Clans Gabuti og Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.